Hi guys, naami sa Kampong ko River, Suba. Ano babaw? Babaw. Nindot kaya na. Ano may babaw? Laban. Laban ng tuba. Uy. Tuba para sa suba. Ila sa test, testing the waters. Laom di ano? Oo na, tagaliog. Pero matugtag din mo. Pero nailaon mo, kita ka siguro gaw kay di pa kay tinaw. Lalagi nga rin. Matungkad ba kay? Lalagi ka. Ito na eh. Muna yun ang makanin. Hey! Hey! Saan sa man? Yay! Kampong ko! Tungtong mo nga rin yan. Sige. Ha? Tinigil ko. Ano from Chinilos? Tinigil ka sa likod ba? Photographer na jud taon ko. Mora jud akong role. Ang usahoy. Time check, 12:14. Gi-video na ko. Video. Sig. Mo ni siya, nisa kami gamay kay para mas sus, lingaw kayo sila, oh. Massage lagi daw. Ang ganahan. Muna ako mga kulog. Hindi mo kong picture, video. Ako tanan. Dahil ba yun di ay. Say hi! Did you not? Ayusoy.
Na ay mga bata. Record na. Videohan akong lugar ba? Ning, Ning, mana lagi ni sila ning asa na dapit. Gwapog view nga to dapit. Ako i-videohan. Gwapo pagkakuha. Hi, welcome to Kampung ko. So, muna ni siya. Ano ko? Ano siya nila sa? Muna siya ang kampung ko. Tarong, tanawang sa background na mo. Sa Ano naman? Gulit. Ang camera. pasahalan. Ah, di ba Ang tayo basaha. Oy! Ang tayo basaha. Likod ba? Gulit, diba? Bawal mag-date. Hello, bawal lagi ko na mag-date-date. Ay. Sige. Woo! Next! Woo! Yan na! May sakto. Da! Oh, grabe! Ada! Maraming trip po. So guys, naami sa balay sa among friend Jim Buddy. Si Loloy. Oh, picturean ta mo. Video o picture. Laban. Sus, ako mag-imong photographer. Practice siya swimming. Sige, balik diri. Saan man ako para mo lang tao ko? Buang. Lumot ang tubig, Jilo.